Tulo ka mga tulisan ang napakyas pagtulis sa usa ka pawnshop sa dakbayan sa Ormoc sa probinsya sa Leyte human misukol ang Tag-iya sa pawnshop. Nahitabo ang krimen sa Dalan Avilés kagahapon sa Udto. Ang pagpanulis ni sangpot pa sa pinusilay tungod kay misukol ang Tag-iya sa pawnshop. Ang resulta, walay nadala nga kabtangan o kwarta ang tulo ka mga tulisan. Subay sa investigasyon nga pagsira sa gwardya sa pultahan sa pawnshop, kalit nga dunay duha ka lalaki nga ningtud kaniya og nahayang ang gwardya. Human sa pagkatumba, gitiunan o gidisarmahan sa mga tulisan ang gwardya sa maong pawnshop. Apan wala kahibaw ang mga suspitsado nga naa di ay sud sa tinted nga cashier's booth ang Tag-iya sa pawnshop kinsa nakakita sa tibuok panghitabo. Matod sa Tag-iya nga nakita gyud niya ang mga armas o gidala sa mga suspetsado. Gikuha dayon sa Tag-iya ang iyang pistola ug unang nipabuto sa mga tulisan. Nibaws pa og pakigpinusilay ang mga tulisan apan wa nila maigo ang Tag-iya. Sa dihang nipabuto pag-usab ang Tag-iya, ni karatil na og dagan pagawa sa pawnshop ang mga tulisan. Ning pagbalita, si PNP City Director Ferdinand Garay wala pa ni pagawa sa mga pangalan sa suspetsado ug kung unsay mga kaso ang ipasaka batok kanila.